Usa ka gwardiya na numbag og traffic enforcer sa Dakbayan sa Talisay, konbiktado sa kasong direct assault. Kini ang gipahibawan sa Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon si Tituda Joy Tumulak. Matud ni Tumulak nga nadawat niya ang order gikan sa korte sa niagi pang semana. Ang gikonbikto ang 41 anyos nga gwardiya. Gipadakop niya atong Pebrero 14 nining tuiga. Human siya gisita sa usa ka traffic enforcer tungod sa traffic violation. Apan matud pa ni pasutoy kinis pagpadagan apan na-intercept siya sa laing enforcer og dinhina. Matud pam misukol ug nanumbag ang usa mga traffic enforcer. Matud ni Tumulak aron magsilbing leksyon sa ubang mga traffic violators, ilabi na kon violente ilag yung pasakaan og kaso o wa gyud sila makigsettle. Ang ato lang sigurong awhag sa atong mga kaigsuonan, labi na gyud sa mga motorista, dili man sa tanang higayon nga kung moparami, automatic dakpon ka. So tingali bugnaw lang unya pagpasabot, unya pagpakita lang sa imong mga papeles. So mohatag ra mo gina og chance ang atong mga enforcer.